di ako nindot nga isgutan ron kay kaning drama-drama sa gobyerno. Samtang atong i-contact pa, putlon lang nato og makontak na to ang posible na tong tawagon, hinabion. Now, ang Pilipinas gidumani sa mga gang of thieves. Hingiga yung gang of thieves. Sa laktod pagka-istorya, grupos mga tulisan. Ang ako pangutana ani kay matud pa si Saldico ano ito Czech Republic unya seeking asylum kuno dito sa France. Unya og si Hararoke nga ilapong gikukunog maayo ron bisag malitahon to niingon siya nga wa gyud nasod nga motug-an sa tinuod kun kinsa nang tawhana or ang kanang pag apply og asylum highly confidential. Si Roque mos makatuan akong international lawyer man to. Nakaila mi ani katupang sometime in 2013 to 14 I think inana mga tuiga katong dihay mahuyang ina to mahuyang pero buayot ko na god hinganlan og Jennifer Laude or Jeffrey Laude. Jennifer naman siya pagka bayot na niya namatay naman taon to taga Kalubihan Leyte ito Bisaya si Harry Roque ni mao ni voluntaryo og pangabugar adtong hinganlan og Joseph Scott Pemberton. Nga mao to ang giingon, wag ko malimot ang sipog balik-balik ng interview. Mao to ang sundawong Amerikano nga ni nag-rest and recreation daw dire. Unya di adtog mga bar sa Olongapo ang nahitabo gi-rape ang maong mahuyang ay ang gi-date dito sa kwarto gisabot kay gituo laging babae. Suspecting sukuas Amerikanong sundaw kay pag hubo ko ng purol. Nagkaingon ko ng Amerikano nga, ingaw ka, way bunga, laya naman lagi ni. Ay may egg man di ay. So, mauna, di ako nakasigig interview yung Harry Roque. Ito kailaan eh. Now, kung si Claire Castro, tigpamutbot sa gobyerno, pareho silang Harry Roque. Dili lang sila parehag presidente. Kung imutuan ang iyong gisulti ni Harry Roque, mas okay. Karis Claire Castro, tatakbot-buto ni. Gipunan pag yun aring alter ego of the president, ta kaning hinganan og John Vic Remulla, ngay pasayloy, kaduha na. Bastang hanggawa, gini pagkapaitas gobyerno, gang of thieves, gabihan eh. Wa ba katadramaha ni nga palayasa na, ayaw patuato lang nato ni Frederick Vida. Ang DOJ Secretary pagtuon na ito, kunuhay, mga hatag balita, tuwa dito kay atong kuwaon. Ingon na John Vic Remulla, 3 weeks. Nana din sa Pilipinas, pataka mo na ng baba ng kanahan. Nga mo na yung mag-presidente o mag-senador, nga puro pataka. Now, ang ilang giingon nga, 3 weeks. Hay, may 3 weeks yung pauli na mas bida, wa may nada. Inigbalik niya bida, siya pa, wa man, to alas Pransay. Muni pangutana ron to alas Franci kuan bida. Dili na to madato diri. Ingon des bangag nga muni akong gikuyawan. Nga kinahanglan og mga kawatan sa Pilipinas. Ora sig di apel. Mulaya sa niya mga mo apply ng asylum dito sa laing nasod. Muni kulba kayo. Unya og pananglitag mo ako to magukod pa to nimo nga parehang Martin Romualdez. Ni attempt po ato Singapore kay magpas-check up po itong danlak. Kaya gani ka na hold sa ombudsman. Yung na yung ombudsman nga, apply may kwan, PhD o aning Martin. Kaya precautionary hold departure order, larga na po siya. Kulbaan mo ito, basig, nablayan po si Martin, ane. Nga, basig papauli on to si Saldico, na muyag-yag to tanan, layas na kunaan. Mau ba? Mo ni problema ron. Kung pananglitan o may tabo nga sige lagbagting. Sige lagbagting na. Problema na. Kana niya, huwag magkatadramahaan nila. Kaya in kaso ha, balik ko na ko. In kaso og mapauli o niya si Kuan ni noon. Mapapauli yun. Ingno na to kay si Claire Castro. Huwag naman siya mo gamit sa word nga arrested. Intercepted na po. Balang iyara ni iyari. Ay magduduwa is po ngayon kasabot rami. Sa kabugada ni pagka nga ni bugadaha. Wala mo gamit ang word nga arrested, intercepted na po na preso, mapreso di ay gibuhian. Sus paita. Na ako no sa Czech Republic authorities. Pero og imong tanaw posible gini.
Kay nag-abot ni Zaldico pananglitan, duha ra iyang sangkuan. Mag-Alaninoy Aquino siya nga i-assassinate, silon, patay, or kung dili sa mapatay, itug ano na niya nga musangko, manggis Malacanang, niingos Pinglakson. Unya, og imong tanaw ng ilang mga sinultian, wa magkalimao. Mo nang sige po to, dapoy babae nga, igsuon ni Presidente Marcos nga nag-ay may otro sa basa kay babasa. Wala ba kayong GC? Wala ba kayong GC? Oh, ba? Pating pagkangilara ni giingna sa ako yung giingon in 2021. Sige na kong ingon nga si Marcos kato after filing sa candidacy nga umubotar mo og mga Marcos mo balik na sad ang grabing pangawat. Sus wag masayo po. Na interview na ko ni Bongbong Marcos din nawa na lang recording. Unsa tuiga? Na-record na mo. Kanang tanang mga record, kaning mga interview sa ko ni recorded. Naani din eh. Adtong panahon na may mutubag sus pag dayon pag humagfile sa candidacy moral mag-amang. May pang-asawa ni Martin Romualdez kaya na pa'y tungog party list. Pero tanawon ni mo ang ilahang kuan patin moral mag-amang. Amo tigit siya nag-advise ato hindi naman yun mutingog si Martin. Si Bangag. Pero may mutubag ni. Kato tingali wa patay katong during my interview 2021 September of 2021. So, a month after mo file na siyang candidacy, na-interview na mo na din eh. Ngayon tubag, at mga panahon na, tingali magkagot pa iyang ipon. Pero, karon og pagkakandidato na niya, pag-file na, hindi naman mo appeal og si Atty. Vic Rodriguez na may mutabi inoon. Kaya ang gihimong tigpamutmut. Karon, mawas Vic Rodriguez, ang gihimong tigpamutmut si Claire Castro. Okay bagha ni sa mga Pilipino nga karon daay ni suporta sa akong giingon kanang makauwaw kaayo sa tibuok kalibutan sa international community diin ang Pilipinas noon kayo sa perting daghanang kawatan. Mao nang ang mga Pilipino na sa maigan ganin may pag-ingnon kag Vietnamese ka. Singapore mausag kuno na mangutan-on kag Pilipino ba ka? Mamnita balino sa Canada. Ingon ani nagkangilad karon real time ha. Laay mga tuas Amerika, tuas Canada nagtanaw, even in Australia nakakadungog, nakakita. Unya sa tanang balita diri international, sus ngiga. Bisag ang ako ngan gani ta imong matudpas mga Tagalog. Pare ginugil ko yung pangalan mo. Andyan sa foreign correspondent of the Philippines. Ako sa Pukap, tanawa, i-google ako nga. Kausan, nahimo akong correspondent sa DCRH Padong dito sa Amerika. Katong mga US election, katong mga Pacquiao files, balik-balik ko kato. Yan mo na nabutang ako nga dito. Pero, kani sila, bisan pagwa ta dito, why mo cover ito? Even ang GMA, ito aman to sa Maris Umali, gabi nagbalita pa to. Even ang GMA, ito ano ito, bisag pa, sila mismo ang mga lain-laing nason makakita, ganang kawatan na in Pilipinas, na usap perting grabihan na kapangawat ay, na rin sa France, Ingos Claire Castro, o niya, na usap perting sa grabihan pangawat, muadtor sa Singapore. Naloko na. Ang katong loyo-loyo niyang giingong nakakuhag 26 bilyones na nara 70 strike. Ingon ani kang ilaan ang Pilipinas, basta patia na kinsa may negosyante. Hain naman tong giingon ni Bangag nga pertin daghanang bridges. Daghang kay ni saad nga mga negosyante nga mububog puhunan Jesus ini kakita nila sa puhunan niya nga pertin daghanang tulisan basig di na magsilbi atong puhunan niya. Ingon ani kang ilaan ug moingon ang mga international investors. Palitan kaning mga Amerikano, Europeans, mga nagagpunan. Ari dire ang ilahan tininuod man. Australians, Japan, maganing Hapon, nakaila na lang kay mga Hapon. Ibaw na may kisikawatan ng mga Pilipino, silingan na ko ta. Ug moingon ka nga, okay kaayo ang Pilipinas. Ug manghambog si Bangag. Sige man kuy-kuyo ato iyang asawa pong morbog. Kuyog baboy niya. Manghambog sila nga, nindot kay Pilipinas, sus, di ka makulingi nga, maingon na sila nga, uy, at tanang balita ron ha, dinis Pilipinas, humanag balita, video or sinuwat lang, makita na pinaagi sa giingos mga Tagalog nga Google. Magsigi pa ta,
Maingon dahil ka nga Pindutas, Pilipinas, ay ari mo dire. Kinsa man sa mga investors nga giadtong bangag sa iyang pagpanghambog nito both the ASEAN Summit or Asian Summit or katong mga UN International Forum, Business Forum, naanabay ni Ari din ni Buobog Puhunan. Wala ay. Inig-ulit din, hambuga ng tangab, daghang kay princess. Sa princess, saan nga, kana mga karon napsa, karon kang Sara, amo malita. Piti Pandugayan 2028. Karon ang nagpasangin nanay, ang Malacanang ni pasangin ni Sara nga kawatan og tikasan. Si Sara pod in return gipasanginlan pod ang first family nga labo pang kawatan, apil na ang iyang igagaws Martin Romualdez. Hain naman tong mga Edwin Garjula, hain naman tong gihinganlan og Jinggoy Estrada, wa man lagi. Piti man pagkadugayan ibang kuan, di apay Alexis Tutor, pwede nandato ang anong si Peter Calero nagpabilin pa manggawas no. Unya mo ingon ta nga perting nindota ang Pilipinas, sus gabi ha, di ta makauuwaw ang Pilipinas. Kung imong tan-aw adto ka sa international community, adto ka Amerika mga Pilipino, sus, ingon ka sa mga bata, you Japchin. Ikaw na, you Japchin, Japadi, ikaw hapon ka or ng Chinese? Hindi nga Pilipino, no, embarrassing. Oh ba? Inanaon ka. Tungod kay ang Pilipinas, noted ni, nga pirting daghana, maubitang kinsa magiganan, karon deficit ang gobyerno ha. Ang utang na to is 18 trillion kapin. As of March. Wapay siguro rong Abril, tubo na magmayo. Pero, ganun, maglumba, magyod, o pag-file sa ilang mga kandidasi, o niya, gusto magyod sila mo daog, aron mo dumas Pilipinas, nga pirmi mang alkanse. Mo dumakas puntin nga way sud. Naloko na. Nganong kinanglan magyong ikaw gin ma-presidente niyor. Or madam, nga ang Pilipinas pirti mga alkansiya, ikaw musulban sa problema sa mga Pilipino ang gibiyaan ni bangan. Wa na hinungdan sa tinuod lang. Nganong daghan man kayong gustong kandidato bisag unay sod ang pultis gobyerno. Gusto nila nga kami na po yung mga awat dire. Ano na kang hilad kay ang mga Pilipino ganahan lang yung kayo nga magsigi og papili tungod kay gikan sa inahan antos amahan ngadtos mga anak hasta umagad igsuon kana silang tanan magpapili